Okay, maing mudto na usab kana tong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ano na pud kita manghigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA Catechism on Air ug ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pizza 17 na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2023 ug padayon kita sa ato ang buluhaton no nening budtuha ang ato ang catechesis no. So in line gihapon kini sa ato ang kining Bible sining kita media apostolate no nga ato gyud nga gawion ang nagkalain-lain nga mga media platforms, mga radyo, TV, Facebook, Twitter, o daghan pang uban no aron gyud nga makaabag usab sa ato ang pagpangalagad sa kahanginan diha usab sa ato ang mga pag-ebanghelisar no evangelization. Apan sa dili pa ato na ang atong timbayaon og may mudto usab ang atong talahurong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager diri sa DYWC, diri sa Sibulan si Father Rama Ata, dina sa Actin Basay si Brad Elmer si Brad Elmer Lugatiman, Brad Elmer Lugatiman. Okay? Nahala no, ari kita manghigala sa atong ginagmayng hisgot-hisgot. Abino kami diri sa Ayugon, nung tungod lagi sa medyo hagipot ang panahon ni adtong Mayo, karon namin naghimo sa amo ang summer catechesis. No, nya pangutana, what about those kadto bitawng mga bata nato nga may graduate na sa ilang catechism, kamauna nga mo kuan, kamauna nga mo ngaji, kamauna mong umpisal, no swito na sa pagrosaryo. Among gihimo pong katekista na po lamang. No, aron nga ubay-ubay nya aron po nga ma-develop pod ang ilahang sense of volunteerism sa simbahan. No, aron pa ingon ni ana. Nya sabay lang ato pod nga mga youth, no, abtik pod ako ang mga sakop diri mga youth mga higala nga nang adto-adto pod sila sa mga kabarangayan, no, chapel visitation para pod sa mga parehos nilang batan-on, ma-enhance pod bitaw ba ang ilaha nga kuan gawas pa sa ilaha usab nga mga growth seminar nga ilang nadawat usab sa vicariate sa diocese. No, salamat day kayo no sa atuang commission on youth nato tungod lagi sa ilahang paningkamot usab nga ma-develop ang ato ang mga kabatanunan. Abi no, arid kita manghigala sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. CBCP News nato mahigala, Caritas Philippines padayon karon nga nangalap og pundo alang sa ilahang tibuok tuig nga programa sa Social Action Commission. Mao kini ang gibutyag ni Bishop Colin Bagapuro, ang pangulo usab sa nasangpit nga komisyon. Balita gikan sa Vatican, listahan sa tanan nga mga partisipantes sa sunod sa ipahigayon unya nga Synod on Synodalities, no? Gipublish na sa Vatican. Mahinumduman nga karong moabot October 2024, himuon dito sa Vatican ang Synod on Synodalities. Nagsinod sila aron nga maistudyuhan o maplano kung unsay maayong paagi nga adun naging synodality usab ang simbahan sa sunod tuig. Ano? Unya kalakip karon kalakip ni ini ang ubay-ubay nga mga laiko nga sa unang higayon, no, nahiapil sa panagtigom sa mga kaobispuhan dito mismo sa Vatican. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug ari kita manghigala sa atong Saint of the Day. Abay no ang atong santo karong adlaw, pizza 17 sa bulan sa Hulyo. Segundary sa atong listahan ang ato karong santo mao ang Carmelite Sisters of Campigny, no? Abi no nahitabo manggod sa France manghigala nga do na bitaw French Revolution ba nga ang mga dunay gitawag nato og revolusyon, no? Kana bitaw gitawag nato sa English og rebellion didto sa nasangpit nga lugar ug usagyod sa napagan mao in taon ang simbahan. Gani adunay 16 ka mga madre na mga Carmelite nuns sa Campigny nga namartir in taon tungod sa maong revolusyon.
Mao kadto mga higala mga balitang simbahan di ini kamuntuhon ug manusab nga tuwa nga Saint of the Day. Ubay-ubay kini sila din at Saints of the Day kini sila no. 16 caught in the French Revolution nga martyr in taon kini sila. Abi no padayon ta sa atuang nga mga buhatunon ni ining kamuntuhon ari na kita sa atuang katekises. Katekises nato mga higala. What is what is the purpose of pastoral council? Ayan, no? Kaysa matag parokya gyud mga higala, do namang gyoy PPC or Parish Pastoral Council. But anyway, according to Canon 519 sa Code of Canon Law nato, the Parish Pastoral Council is the consultative body to the parish priest. Buti pasabot nga kung ang kura paroko pwede nga mo konsulta sa kining gitawag natong PPC para ber siya mohimo og desisyon. In other words, ang kining PPC mo ang mga advisors sa kining parish priest. Batud pa sa Ecclesia Sancta number 16 by Pope Paul VI, it is organized to make life and activity of the parish even more closely conform to the gospel. Unya sa Vatican II document number 16, it assists the parish apostolic work and coordinates independent lay associations and initiatives. Okay, no? Sa Juan Kapitulo 10, versikulo 1 sa 9, nagkanayon kini, gihulagway ni Jesus ang katawhan sa Dios nga usa ka turil sa karnero. Adunay magbalantay, nga kanunay adunay magbalantay nga kanunay nga nagatiman sa mga karnero ug sa maong paagi ang mga karnero mamati usab sa iyahang tingog. So ingon day ni ano ang kuan di ay ang parokya mura og turil nga aduna gyoy mga karnero ug aduna poy mga magbalantay. No, na sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto kapitulo 3 bersikulo 9, gipakasama usab ni San Pablo nga ang katawhan sa Dios sama sa uma matud pa niya. Kay karon mga kauban sa buhat nga naghiusa pag-alagad sa Dios ug kamo mao ang uma sa Dios. No, sumuna siya. No nga sa ato pa aduna gyoy involvement kanang gitawag bitaw sa in English og lay empowerment. Usa sa mga matawag natog lay empowering sa parokya mao gyud ang ang relasyon tari sa kura paroko ug sa kining gitawag nato sa in English o Parish Pastoral Council. Bueno, ari kita sa atong lain nga katikisem. What is the meaning of rest in peace? Kabalo naman mo ana, no? Rest in peace. Rest in peace, buti pasabot. Sa Latin pa na, ang translation na in Latin, requiescant in pace. Sa ito pa, buti pasabot nga, that would mean that we will be doing nothing else than resting for eternity. Sa ito pa kung mubiya na taan ng kalibutan na pahuway na kita sa kalida na we are freed. We will be freed from our earthly obligations. Okay, no? Ato ang eskwelahan, ato ang trabaho, family, adapt obligations and to a better life as promised by our Lord Jesus Christ. Eternal happiness in the presence of our Lord Jesus Christ. No? Sa Isaiah Kapitulo 57, versikulo 2, magmalipayo na siya ug makapahulay na inigkamatay na niya. No? Sa Exodo Kapitulo 33, versikulo 14, ang Ginoo miingon, muubay ako kanimo ug maunungon kanimo. Ayan, no? Sa ato pa ang Ginoo gyud kunaan na kita diha sa gingharian sa sa langit, pahulay na kita, no? Rest in peace na ta. Okay, ari kita sa kining lain nga unsa man gyud gamit sa credo. Unsa man gyud gamit sa credo. Nganong ato magyud na siyang ato bitaw nga i-recite. Okay. This prayer unites all the faithful in common professions. The creed is a summary of the Christian faith that express the truth that is believed by the faithful members of the Catholic Church. No, sa ingon na ana ka importante ang credo or ang prayers of the faithful. It is a summary
of the Christian faith that expressed the truth that is believed by the faithful members of the Catholic Church. Okay? Sa General Instruction of the Roman Missal, number 67, the purpose of the symbolism or profession of faith or creed is that the whole gathered people may respond, to the Word of God, proclaimed in the readings taken from sacred scriptures and explained in the homily, and that they may also and confess the great mysteries of the faith in a formula approved and in the formula approved for liturgical use before the mysteries of the celebration. Sa ito pa, kabantay mo mga higala nga ang kuan ba? Ang credo or profession of faith or pagpadayag sa pagtuo, human gina sa homily. Aron pagpakita nga ni tuo ka sa mga pagbasa o imong gitagaan og bili ang pagtulunan nga gitudlo sa mga kaparian. Okay, klaro? Abi no? Dinhi na lang una kita kutob ng higala. Ako lang gihapon kini ang inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Aka, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga magkagahom tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Mayong Budto, Pilipinas.